Governor Aris Mintado nang himakak sa mga tao diha sa social media nga serhan ang alunabit sa Panglao og Chocolate Hills sa lungsod sa Carmen. Giklaro ni Governor Aris Mintado nga dili siradan ang alunabit sa Panglao og Chocolate Hills sa Carmen sukwahi sa nang gawas nga balita sa social media nga siradan ang duha ka mga nasigutang nagunang tourist destination sa Bohol. Gitinaw ni Mintado nga ipaubos sa rehabilitasyon ang Alona Beach tungod sa pagkakankan sa balas o ang Chocolate Hills sa Carmen gumikan sa pagdaghan sa mga kaho o paglabong sa mga tanong nga nakawala sa kanindot sa mga bungtod. Matod sa gobernador, ang mga tag-iya sa mga resort o establisemento ang mugasto sa pagpahiuli sa lugar. Ang Department of Environment and Natural Resources kun DNR usab mihatag na og pagtugot nga ipailawom sa rehabilitasyon ang Alona Beach og Chocolate Hills sa Carmen. Dugang pa sa gobernador, kauban usab sa paghimo sa plano alang sa rehabilitasyon mao ang Department of Public Works and Highways kun DPWH din uniform nga disenyo sa seawall ang tukuron aron mapabilin ang nindot nga talanawon sa baybayon sa Luna. Samtang gitugutan usab ang LGU sa lungsod sa Carmen nga muhimo na sa pagpamutol sa mga nanubo nga kahoy sa mga bungtod sa Chocolate Hills nga nakawala sa nindot nga talanawon niini. Sa nga nakita mo oy sentro sa turismo ang among ato nga masagdan na tiwangwang na mga area diha. So ming hatag og approval ang DNR na i-repair tong sayda and naghimo mi og plano uban sa taga DPWH kung unsay future na himuon namo anang dapitan na maprotektahan ang bunbon na dili na i-road balik sa kadagatan. And dito sa Chocolate Hills, nakita mo na ito noon na ang hills karon ang kagwapa sa iyang cone, sa iyang perfect cone, na na yung mga kahoy. So, kung ikaw turista na expect ka na usay reality o usay nas picture, lahi ra inig abot sa actual. So, akong gingnan ang taga-DNR na high time na atong i-trim ang mga cone na ipabilin ang mga ang kanindyo, kaanyag sa iyang shape na atong pamutlon ang mga kahoy or unsa na diha na sa ibabaw aron ang mga turista na may anha, may bayad, ilang makita ang full view sa kanindyo sa mga Chocolate Hills. Pero dili tinuod na atong ipasira ang duha ka tourist destination. Para sa DYRD, kini si Ray Tutas, balita numero 1. DYRD.